Selebrasyon sa Summer Saya sa Isla 2024 sa Samal Island, moarangkada na. At ang sayro ng detalye niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, ubay-ubay ka mga aktibidad ang angay atangan sa pagsugod sa Summer Saya sa Isla 2024 ugmang adlaw. Gani duna sila'y mga sorpresa sa selebrasyon na karong tuiga. Patulo sa nagkainit nga panahon karong summer season, nagkainit sab ang mga aktibidad nga angay atangan sa selebrasyon sa Summer Saya sa Isla 2024 sa Samal Island. Karong tuiga, adunay sorpresa ang Samal Island sa publiko. Tungod dunay tulo ka bag-ong festival ang ilang ilusad atol sa month-long celebration sa Summer Saya sa Isla 2024. Mao kini ang Madyaw Hugyaw Samal, Kabasan sa Babak ug ang Sadya Kaputian. Kay ang Kabasan sa Baba, kini siya, we are showcasing the beauty of our nature underwaters. Ang Madyaw Hugyaw Samal is more on cultural presentations with dances and portraying the different cultures of the island garden city of Samal people. And katong Sadya Kaputian, of course, this is a beach party. Ugma sa pagsugod sa Summer Saya sa Isla 2024, ipahigayon ang opening salvo sa Freedom Park kung asa dunay hugyaw, ihaw-ihaw food bazaar ug live band. Usa sa mga highlights sa month-long celebration ang Binibining Igakos, kung asa gibahin sa tulo ka mga bag-ong festival ang swimsuit competition, evening gown competition ug ang coronation night. Ginadayo sa batag tuig ang ilang sand sculpture sa Kaputian Beach Park, kung asa gibida ang talento sa mga Samalenyo sa pag-ukit gamit ang balas. Ang isab nga tangan na panagtigi sa mga mananagat sa Bangkarera 2024 ug ang breathtaking nga fire dance performances sa barangay Tagpopongan, Babak. Perfect usab nga makijam sa mga kanta sa Battle of the Bands. Pipila lang kini sa mga pwede ma-enjoy sa selebrasyon sa Summer Saya sa Isla 2024. This is to showcase Samal Island, not only as a tourist destination, but of course to showcase out our mga kultura sa Samal Island. Gani, nakikoordinar na ang Tourism Office sa mga Safety and Security Agency aron masiguro ang hapsay nga pagpatuman sa maong selebrasyon. Sara, ginalauman sa Samal Island LGU nga mas mudoble pa ang ihap sa mga makisadya sa Summer Saya sa Isla karong tuiga itandi sa milabayng tuig. Ilabi na karon nga adunan nay bastante nga supply sa kuryente. Gani usa lang ang hangyo niini sa mga turista nga moadto sa isla. Mahimong responsable sa inyong mga basura. Sara.